kanasad ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Ana, nakatuog na siya, Tiking. Nakatuog na si Laura. Ayaw ni mo. Uri ako alusoy. Ako na good ni, Tiking. Kano sama na mo mata? Ha? Tulo pa ka daw. Igo sa tingaling madana ni Medusa ang iyang trabong ko din eh. O nga nung mangita ka pa man ni Medusa. Lucio! Maudi ay ka na ang imong hitsura kung magpakatao ka. Haring Aqualos! Mayo! Kay niya ka! Ikaw na si Lucio. Lucio ka. Butihan mo na ako'y. Hinawayon ka pa! Ay! Da. Amaw ka! Mura kag siwasay nga akong kailada. Apil-apil ka yun! Basta ka. Apil ka pa nagpa. Diliti ka mo. Awahan ako alus na nagpangutong batinaw. Diliti ka mo. Bawas ko. Ay! Amaw ka! Mura kag siwasay na. Mudukol. Maadapay. Agay! Di ako alus. Patyon ko na. Patyon ko ni siya. Yung na ninyo! Ikaw! Ka! Ngang niya ka? Nuliya mo ka. Nganong nakatultol ka din eh! Anong niya ka? Ngayon katulol ka din eh. Patya na ari ako alus. Patya na Lucio ana. Galus-lus lang na. Kung buhaton ninyo ang pagpatay nako, Tawa! dili gyud nimo mada si Laura sa balagtigi. Anheta din eh magsulti. Ayaw lang panirado sa pultahan. Ablihi lang. Ngano? Madlo kang patyon ti ka? Oh. Patyon ti ka? Tungod sa imong buot buhaton sa kong mahal nga Ibrea. Wa ko mahadlok nga imo kong patyon, Haring Aqualos. Ikaw ang angayang mahadlok kung imo kong mapatay. Kay dako kayo kong ikatabang nimo. Basta lang musugot ka sa akong gusto. Unsay buot mong ipasabot? May mo bagklaroon mo ka na, Lucio? Oo. Akong klaruhon. Paminaw lang nako ha. Gwapo ka man di ay oy nga pagkatao, Aqualos. Tingog lang kung nadunggan nimo sa diyan nakigsulti mi kanimo si Elastica. Niagtong buhi pa si Senyor Andres o Senyor Amancia dinhi sa kalibutan sa mga tao. Gwapo man di ka oy. Tingog palimudaan. Kurog ng akong kaunuran. Kagwapo. O karon nga nakita ko na ang pagkatao mo. Wa ko mahadlok nimo. Gwapo man ka. Nababae pa ko. Ibogyog ko nimo. Kulukoy ka bang ika-istorya? Kasakit sa adtong imong gipanulti nako oy. Way laing pong adto. Kulukoy gyud. Ayaw na pagliko-liko. Dito ako sa imong tuyo na ako. Unsa ka na?
Ug nganong nakaingon ka, nga dili ka nako patyon tungod kay dako kag ikatabang nako. Oh. Dako kayo kog ikatabang nimo. Paminaw. Nagpautaw-utaw na sab ko sa panganod. Nahinumdum ko. Maukin yan nimo tangani kaya. Nakita ko na din si kaya. Laura. Oh, tikuang babae. Og taas ang puti kayo niyang kasulob. Kinsa ka? Og hain si kaya. Ang katong bata nga babae ba? May pahiyom lang siya. Ako si Gaya. Gaya? Nganong ingon ni anang imong panagway? Sa ako nang kaingon, ayaw na pangutana ka na ako mahitungod sa akong panagway. Kaysa una mong pag-iabot din ang imong nakita usa ka batanong babae. O karon, usa ka tiguang nga babae. Siya ug ako usara. Kaya, gusto na lang kong mamatay. Gusto na kong musurrender sa mga kasakit. Di ko na maantos, kaya tungod na ako, nangamatay ang mga tao nga way labot o ang labing sakit. Namatay ang akong mana o anak. Ilamoy sila ni Medusa. Ay kamatuuran ang imong gisulti. Oh, dali, kayo ka na ko. May ipakita ko niyo. Na ako ni mo dadadin eh. Kadako sa samin. May ipakita ko ni mo, Laura. Unsa ka na? Tanawa ang samin. Og ayaw pamilok aron makita mo ang nahitabo sa diyang wa ka sa imong panimuo. Unsa imong nakita, Laura? Oh, dili. Ayaw pagpalingla sa imong kaaway, Laura. Kinahanglang mabinantayon ka ug mao'y anaa sa imong kasing-kasing ang gahom nga labing makatagkamtang kanimo sa kahapsay katar sa imong kinabuhi. Ang tanang kinaiyahan gikan kanamo ug kun kinsa kadtong mahilabtano hatakan og leksyon ni Gaya. Mauna Aqualos. Ughain man karon ang trabong ko. Akong gitaguan. Wa ko dada sa pagkakaron. Kay tingalig masugatan ko ang buwiset nga bitin nga si Medusa. Nanagana lang ko. Dada diri ka nako. Kay gikinahanglan ko ang trabong ko. Aron mada ko na si Laura sa baladtige. Dadon ko kanimo ang trabong ko. Apan, ikahatag mo ba usab ang akong gipangayo? Ang ihatag mong kabulahanan ni adtong bitin, ari mo ihatag kanako? Oh, ihatag ko. Kana, kung imong mada ang trabong ko sa akong atubangan. Lakaw na! Kuhaan na ang trabong ko! Bubalik ko sila nga ba? Basin to adito gida sa bitin ng akong asawa. Dong, ayaw dong, ayaw to pagbalik dito, dong, peligro man dito, dong. Maog yun dong, sakto si Wasay dong. Pero asa ko ang pagitanga akong asawa. Wasay ko. Kadtong bulawang bitin, nagdula ko nga kunsabo sila ni Aqualos.
Mausad day akong pangagpasdong. Ma, Hasta tong mga okoy nga gasigig balik-balik. Kung sabo sabto niya. Sa muka baya nila, ay. ma, ako asay ko ko. Masipyat pagunta. Wasay ko ko. Oy, hala. Oy, hala na ang kapitan. O sabay yan, Toyo. Buhi pa din ni kapitan na. Ay, budlat lang mata, ay. Ay, wasay. Ay, ka. Ay, ayaw panaway. Ay, kay Kapitan, otro kang budlat. Aw, ha. Budlat ang imo mga mata. Aw. Ay, may mga kuyog man. Maayo kay may gawas ka, sir. May diretso na namin din kay doon na may nakakita nga niya mo din sa karaang mansyon. Usbay kalagad ko ninyo, Kapitan. Nakabantay ang mga tao din dapita nga sukad nga nakanhimo din dapita. Doon ay mga panghitabo nga dili basta-basta. Mga mainguntang punga nga panghitabo nga makapanlimbaut sa balhibo. Dili ang ngayong tuhuan. Apan, daghana ang nangamatay. Nakakita ang mga tao nga gisong mo din og babaeng kasag og paminaw ko kamo ang tuyo niya to dakong bitin kamo tuyo niya tong dakong bitin og katusang mga gagmay taong mga may silik Kapitan, unsa man gid ay kamo nganong gidumog mantag mga dili ingon nato dinhing dapita. Huwag mo patay ra bagid sila. Dili gid unta ko angayng mutuo kay di manggi ko mutuo gid unta apan nakakita mangyud ko. Kap, lakip ako. Wa ako kahibaw ko ganong nagsunod-sunod sila namo. Kon mao, giyang ko nimo nga kamo giday ang tumong ni adtong mga bangis. Ha? Yatong mga bangis nga mga binuhat. Huwag mipatay sa mga tao din Kapitan, Kining mga tawhana. Reklamo me. Iatugid ko sabay og nagkasabot sila nga papawaon mo din dapita tungod kay nagdalang ka mo dimalas sining dapita. usa. Pamahawa mo din sila, oy! Maamumin ninyo, oy! Para, daghan na nga matay ang ninyo. Kung di mo magpaabot nga kami na siya Pasensya na kayo, ha? Mupapalayas mo din, he! Biya lang una mo din Kapitan, dili ko mubiya din Samtang wa ko ba makita pagbalik si Laura. Pangitaon ko una nga kung asawa, una mi mubiya din dapita. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!